everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Personal ni mong atraso o kaaway. Apan kaaway si Katilingban. Busa kaaway ko gyapon sila. Nga klase sa tao, sir. Misael. Kano sa mo strike kog sugod ang esquadro, Sir Mark? Kano sa ako magsugod sa pagpatay sa taong dautan? Muabot ra lagi unya ka ng higayon ha. Sa ako nang giingon nga pagpakahanas lang gyud una kamo dinhi sa akademi. Hosto si General. Kaysa akong bahin, kinahanglan pa man una nga magpakanas ko sa paggamit og armas nga mubuto. Agresibo siyang mupatay. Ngilaad siyang klasiha sa tao kung maunahin masukong. Ingon og say panglantawan ko ng daan nga muisla gyud unya mga dautan. Kung mo strike na unya ang esquadro. Hello? May Sarge, Oh, bay, Misael? Ikaw ni? gano'n nakahimo ka mo sa pagbaligyan na kung ato sa kagaw kong kaway. Ngano ba, Sarge? Bay, pasaluag, bay. Huwag ka pa sa iluan ang inyong pag-title na ako. Human kong ibaligyan ninyo sa mga kamot sa kagaw ng Major Gaspar. Bay, nadara ko sa kwarta nga iyang utang ihatag na ko. Nagkinahalan ko atong higayon na, bay. Bayaran ninyo og mahal ang gibuhat ninyo na ako, Bay Sarge. Kamu si Bay Jam, huwag akong unahon. Bay, Misael, bay, amo busagaon, bay. Gibasulan na akong dakong sa nga akong nahimo ni mo, bay. Untay mo kung mapasaylo. Huwag ko ikahatag ang pasaylo sa sama ni mong traitor. Kasama ra, gamitok mo na ako sa kamatayon. Pabuto na niyan ako nga magkita, tabay. Ug imo kong hukmas kamatayon. Di magyud ka makahatag na kong pasaylo. Paabutan lang nga kung panimawso niya ninyo ni Bay Jam. Mga kagaw! Andam na kong dumaton. Ang bisan unsang silot ni mo na ako, bay. Basta kayo na sa iyo na ka nga. Gibasulan ako akong gimo diyan ni mo. Hello? Bay? Bay, Misael? Hello? Una di siya. Giub na din niya. Maukini akong gigadlokan. Di abot na gino akong gikablakan. Nga manimaos gisa na mo ni Bay Jam. Kay gibaligya man na mo siya. Hapit na ang gikatakdang panahon. Nagkaduol lagi ang adlaw nga ikatubang ko sila. Ang duha ka mga hudas sa akong kinabuhi. Nasayop ko sa kong pagsalig nila. Pusa, piyungan ko ang paghukom unya sa mga traitor. Paabot lang una nga mamaayo sa hingpit ang imong mga samad. Di na ako makapabot og dugay, Glena. Misael, Nagpangurok lang akong mga kamot nga mukablit sa gatilyo sa kong pistola. Alhukman ang mga traitor. nakasabot ko sa imong gipati. Pero, mauyo na ako na agid una ang imong kaugaling nga dili ka maunsa. Kung imo nang ipakanaog ang imong hukom. Glena, personal ko kining atraso. Mga suod lang ko higala, oy una na kong hukman sa kamatayon. May mong dili ka lang unang uban. Nanumpa na ko nga mamahimong alalay sa esquadro. Busa, kauban unya ko, uban nimo anang higayuna. Salamat. Sige, diya ka na. Nakasabot ko sa iyong gibati.
Gusto na siyang pabayron sa ilang mga saha nga nahimo. Ngadto niya ang duha ka mga suod kayong nikala. Nakita ko sa iyang pagkatao ang kapuutan. Kalma o kilumon. Pero bangis di ay kun maunay masuko. Huwag lagi siya na ako, bay. O nagbahan nga, maning mahos gid siya na to. Hoy, bay Sarge. Natural nga manimaw siya, kay wa man ta niya gipangkiha. Ay, binugugod. Sabton ba na to, bay nga? Inihap na lang atong mga adlaw. Bay, Jam. Bay Sarge. Patyon kita ni Bay Misael, bay, Jam. Oras nga ato siyang ikahinagbo. Ako, bay Sarge. Andam na ko nga suklan siya. Bisag unsay mahitabo. Matirang matibay. Sige. Mao mo kanimo ah. Ingna lagi daan na, bay. Tanaw ta lang. Lisod ba ni mag-unang hambog? Bisag tabang pamunduha to tawhana. Di gyud ta mo sibugan. Di ay ba? Nabati ko sila nga nagsultihan ay. O nakita ko sa panagway ni Sarge sa kadlok. Nahadlok yun siya sa posibleng ilusad nga primaus niya itong missile. Pastilan, gidaog na in taon siyang katalaw ka si Bay Sarge. Dili mapangbang ang kaliba niya ng tawana. Murag sa gabal man ang klasiya sa tao, Boss Major. Kung siya kay maayo, ug ipalikidar ko na lang ka ng tawana, samtang wa pa makahimo og kadaot. Patso ni mo si bay Sarge, busing. Wa pa ko makadesisyon niya na. Apa, kung siya kay maayo, ha? Bay dyan. Ayaw po taon, busing Major, oy. Bisag talawan taon na, o bisag usahay maglalis-lalis miya na niya, pero lalab taon kay nanako akong amigo, oy. Bay dyan. Alang sa kong serbisyong tinud-anay ni mo, busing Major. Muhangyo ko ni mo. Akong arboro ng akong suod nga higala. Bugat giday alang kanimo ang inyong panaghigalay. Pamilya naman gud ang among pagtinagdanay sa usag-usa, busing. Okay. Pagangan nga may kang alagad nako bay dyan. Matuman ang imong gihangyo. Salamat. Salamat yun kayo, busing Major Gaspar. Pero, pagkatambagin ang amigo ni mo, kay tanaw ko ra ba, ana? Murag mo aksyon o kabalimbing. Ako ra lagi bahala, lagi anak niya. Promise ko na nimo, busing Major. Kay ikaw man ang nangabugar. Imo man ang giarbor. Aw? Unsa gani mga kapkalpakan nga himuon niya ng Bay Sarge. Ikaw gyud unya ang manubag. Haba, Bay Jam? Niya si General Mart. Nangita siya ni mo, Misael. Salamat sa imong pagpahibaw na ako, Glena. Naanad na lang ko sa iyang kiniya. Dili kayo magtingog. Ug sama ka niya. Human mangayog pasalamat. Mudiretso ra og lakaw. Magtabi nga mo man lang gani mo tanaw nako. Pero in fairness, respetado siya ilabi na gid sa mga babae. Maunay nakita nako niya. Sir Mark, iyawi sa motor? Oh, Misael. Motor nga inyo unyang magamit ni Glena. Salamat, Sir Mark, sa pag-provide og kasakyan unya sa eskwadro. Nahibaw ko nga nagpanikad ka na gyud kaayo. Kag kinsang pangan ang nakabutang sa papilis ng baong motorsiklo, sir? Sa imong kaaway, Ano sa'yo buti mo ipasabot, sir? ang orihinal nga tag-iya ni Ana mao si Major Gaspar. Unsa? Yes, mao ka na tinuod. Napasapasa na ka na sa nagkalain-laing mga tag-iya
apan wa pagyud matransfer ang iyang ownership. O ba day, sir? Sa lakton nga pagkasulti, duaan nato siya sa klase sa duwa nga iyang gusto. Lipat-lipat. Nakaagpas ko sa unsay buot ni maipasabot, Sir Mark. Maayo kung mao ka na. Kung napasapasa kini, gawa mo agi sa legal nga proseso. Nga sa ato pa, kung sa papilang, iya paghihapon kini sa kagaw nga major. Gusto ka. Ugwaan na siya magpakabana pa sa dihang iya kining gibaligya sa higala rasab niya. Kalabin siguro gikan sa kwarta nga pinaspasan ang gipalit niya niini. Og hangtod nga napasa og napasa pagyud sa lain. Sa ato pa. Waya angay nga kabalak-an kuno galing mabulilyaso ang inyong lakaw. Sir Mark? Misael? Mayo kini akaglina. Gusto kong insakto gyud sa plano ang inyong mataglakaw sa eskwadro. O, General. Andam ka na may gigahagli na. Andam na. Awan sa man, karon na, kayo ba nanti ka? Kinahanglan nga buhaton gid kini sa inutok nga paagi. Dili pinaturagas. Timan-in ninyo, Misael. Glina. Lahi ang tumong sa krusada og lahi sab ang katuyuan sa panimaos. Busa hatagi og separasyon ng inyong mga tumong og katuyuan. Ang panimaos personal apan ang misyon alang sa kinabag-an. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.